Ang Diyos, higit katabunan ang pagkamaayo sa atong buhay nga Diyos. Ako ganyo ang tanan atong ihikling, atong mga concern sa kinabuhi, atong ablihan, atong mga Bible. Kung wala, naman tayo screen. Ato ablihan atong mga Bible diya sa Proverbs 27 o panultihon may City verse 1 o Ecclesiastes 9 verse 10. Proverbs 27 verse Ingon sa Proverbs 27 verse 1, ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma, kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma, kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Ecclesiastes 9 verse 10, sa bisan unsa nimong buluhaton, himua ang tanan nimong mahimo, kay didto niya sa Siyon wala nay nagpaghago o paghunahuna, o kaalam o kahibalo, o kini maoy imong padulngan. Sa bisan unsa nimong buluhaton, himua ang tanan nimong mahimo, kay didto niya sa Siyon wala nay paghago o paghunahuna, o kaalam o kahibalo, o kini maoy imong padulngan. Ako siya nititulan, stop waiting, start doing. Stop waiting, start doing. Undangon ang angay, undangon ug sugdan ang angay pagasugdan. Kini ako i-share karon is about niya sa procrastination. Kini word nga procrastination, usa ni siya sa topic namo sa moral values sa MPRP. Usan ni siya igsuon sa nakita nato nga kaluyahon sa matag usa ka Kristohanon nga dili ka kahimong mabungahon sama pa ang Dios naglaom gid kita mahimong mabungahon, mahimong fruitful gyud sa atong pagpangalagad. Kay mo ginang usa sa pangita sa Dios sa matag usa kanato ang pagpabunga. So kining word nga procrastination may igsuon pagpangawat ni siya sa oras. Sa atong panggiingon diri sa first nga verse, ayaw ipanigurong bahin sa ugma, kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Ang buot pasabot ani igsuon nga panultihon, is adunay mga butang nga angay nang tanatong buhaton karon, pero dili nato gagahimuon. Always nato ginahikling. Mga butang na karon nang angay buhaton, pero ginahikling nato. Usa na niya na atong pagpangalagad sa Ginoo. Na mas unahon nato ang mga butang nga gi-prioritize nato kaysa sa pagpangalagad sa Ginoo, sa pagpila sa Ginoo, sa pagpamati sa Ginoo, sa pagsunod ug pagtuman sa Ginoo. Procrastination mura siya katapon, paghikling. Ingon pa nga mauna ang batasan sa paglangan, malangan-langanon, o pagbalhin sa buhat na angay unta buhaton karon. Procrastination isuon kasagaran may unta unya na lang na, sa sunod na lang na, kung ganahan ko, kung feel na ko, kung na ko'y kwarta, kung kaya na nako. Muni siya ang gitawag nga procrastination. Apan ang Biblia nagpasidaan nga mubura gyud ang atong oras ani nga kalibutan. Amen. Mubura gyud ang atong panahon. Wala gyud na nasayod unsay naa sa ugma. Ingon pa diri nga ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Natay mga batasan usahay nga ugma na lang nato kuanon kay wala pa man. Ugma na lang ta mga lagad, total dugay pa man mubalik ang Ginoo. Ugma na lang ta maghatag kung nanatay sobra. Ugma na lang ta magtabang sa simbahan kung nanatay panahon, kung makabakanti na ta. Ugma na lang kita maninuod sa pagpangalagad kung ganahan na ta. Muning procrastination na igsuon, usa ni ka warning sa matag usa ka nato. Unya na lang, sunod na lang kung ganahan ko. At ang Biblia nagpasidaan nga mubura gyud ang atong oras. Buhaton na nato ang angay natong buhaton karon.
kay wala na nasayod kung sa inaagma. Ingon ang Bible, ayaw ipaniguro ang ugma. Wala ta kabalo, asa na tataman. Wala ta kabalo na dinadita mo abot sa 2027. Dili na to angay ipaniguro ang atong ugma. Kung unsa man ang giingon sa Dios nato karon atong naging ng aksyonan igsuon. Karon nga adlaw atong lantawon kung unsay mga rason nganong aglangan ta may so nganong ang tinapol ta nganong unya-unyaon nato ang mga butang. Ug ikaduha unsay epekto ani sa atong kinabuhi. Ikatulo unsaon nato pagdaog diini pinaagi sa grasya sa Ginoo. Una, nganong gakabatasan nato ni ang paglangan, ang paghikling, ang pagunya-unya. Dapat dili na ta magpalabi sa pagkaon sa muni, pag-inom ani. Asunod na lang pag kaya na. Dapat dili na gid ka magmadinungtanon, dapat dili na ka mahimong. Dapat magmadisiplina na ka sa kaugalingon, sa batigon o nahunaon. Dapat jud tugnan na gid mo kaugalingon sa pagpalabi, sa pag-inom sa soft drinks. Dili na gid ka dapat magmasuk-anon, dili na ka dapat bisan unsa magisugo sa Dios atong kinabuhi igsuon. Gusto sa Dios nga ato na nang aksyonan karon. Kay kitang sa tanan natong buhaton, sa tanan natong desisyon naagid nay resulta igsuon. Amen. Unang anong nga rason nganong nga agtapol ta, nganong aglangan ta, nganong agikling ta sa mga butang nga angay ng tabuhaton karon. Number 1 is sungod sa atong comfort mga igsuon. Anong dili ta ganahan nga mag-stop sa ta sa pag-inom sa soft drinks kay mo may comfort nato. Diya taga-katagbaw. Ganong dili pa man taga-undang. Tungod kay diya taga-kalipay para nato diya tanaay comfort. Aside sa comfort may suon, katapulan. Katapulan o sabi mo ng Proverbs 15 verse 19, ang dalan sa tapulan puno sa tunok. Meaning tunok, lisod, sakit, bugat. Dili tungod kay dili nato kaya, pero tungod kay dili nato gusto, kay gikinahanglan og effort og sakripisyo. Dili ta gusto nga mga lagad na ta karon tungod kay masacrifice ang atong gipangandoy. Dili ta gusto nga moapil ta dani nga buluhaton tungod kay masacrifice ang atong kanunay na nga ginahimo. Kung unsa atong nakasanayan, sakripisyo na nato. Nasanay na ka nga every Monday to Friday, hangtod Saturday, naaragig ka sa imong buluhaton. Sunday, naging ka makahigayon sa Ginoo. Naanad na kadana. So, kung may maisugo ang Dios nato, nga buhaton nato ni, lisod na kayo nato himugon, kay naanad na ta. Gusto sa Dios nga mag-ampo ta, magbasa ta sa iyang pulong, magtipok ta tibok pamilya sa mga pag-ampo o pagdayeg sa Ginoo. Tungod kay naandan naman nato, kay comfort naman nato nga sa matag adlaw, muni atong himugon sa buntag, manikisikay ta pagkagabi, mag-entertain ta sa pagkaugalingon, sa cellphone, sa TV, sa unsa dara. Pag-abot diya sa Ginoo, wala na tay gana, kay naa naman ta sa atong comfort mindset. Katapulan o comfort. Muni mo sa karason nganong maglangay tas pagpangalagad sa Ginoo. Nganong dili nato kahimo ang gusto ipanimo ni Lord. Tungod kay naanad ta. Naanda na nato ni nga buluhaton. Mas gipili nato ang comfort kaysa sa progreso sa atong kinabuhi. Ikaduha nga rason, kahadlok o kakulang sa kumpiyansa iso. Maglangan ta tungod kay mahadlok ta masipyat. Kahadlok man ta mga lagad, kahadlok man ta mubarog, kahadlok man ta maghatag kay basig wala nay ako. Kahadlok man ta magtights kay basig pagsugod lang tataman. Hindi sa sunod dili na nato mahimo kay ato nang makompromise. Kahadlok man ta mag-apil sa mga buluhaton kay basig mayaog. Adunay mga butang na usahay tungod sa atong kahadlok
tungod sa atong kakulang sa kumpiyansa. Igsuon, pero ang Dios dili ta angay mahadlok. Maglangan tungod kay mahadlok masipyat, mahadlok sa sulti sa ubang tao, mahadlok na dili ta mahimong enough. Mga igsuon. Muna ikaduha na rason nganong aglanganon ihikling nato ang mga butang hangay ng nato buhaton. Nakaroon, dapat nagidunta ta magmainampuon kay daghan ang mga pangitabo nga dili maayo. Pero tungod kay naanda nato atong comfort, dili gid nato gakahimo ang gusto ipahimo sa Dios. Karon na ang panahon na mas magdasdas ta sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, na mas magpakita ta sa kaayo sa Ginoo, pinaagi sa atong kinabuhi, kahikling gyapon nato kay nato sa comfort. Gakahadlok ta mahugdan, mawad-an. Hinagkahadlok igsuon, dili na kinaiya sa pagtuo. Nagpakita na nga wala kay pagtuo sa Dios. Di mo kabiyaan ang imong mga panginabuhian, tungod kay mahadlok ka, nga wala na yung imong makaon. Dili mo kabiyaan ang imong trabaho para sa buluhaton sa Ginoo, tungod kay mahadlok ka. Iningon ang Dios sa iyong pulong, live by faith and not by sight. Gitudluan ta sa Dios nga magkinabuhi sa pagtuo. Pero kay pila na lang gid karon ang magkinabuhi sa may pagtuo. Murag tanan na lang natong gihimo, pinasikat na lang sa atuang kaugalingong kusog ug diskarte. So, pipila na lang ng mga tao nga sama pa sa gingon sa Ginoo. Mingon siya nga musunod kami kanimo. Mingon si Jesus, biyai una ang imong pamilya. Biyai una ang imong asawa, anak. Pipila na lang muna na igsuon, ganyan by faith, magkinabuhi gid sa pagtuo igsuon. Bahala na, makuhaan akong oras akong trabaho. Bahala na di ko maka-income tani nga oras, basta kay makahigayon ko sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Subo pa lang doon, isa prayer meeting, ang tut karon buhara gid tulor kita ni gatubang. Pero salamat sa Ginoo bisan sa tanan wala niya pasagdi. Wala gid may kulangis Ginoo. Spiritually nakastrengthen ang atong kaugalingon igsuon. Ikatulo nga rason nganong aglangan ta, agtapol ta sa paghimo sa buti pagbuhat sa Dios. Kay gahulat ta sa saktong panahon nga gituhuan nato pero dili day moabot para sa Ginoo. Ugma na ta magbuhat ani kung kuan na trabaho na. Ugma na ang mga lagad sa Ginoo pag nanagig ko stable na trabaho. Ugma nagig ko maghatag sa bulwaton diya sa simbahan pag pakanti nagig ko. Hindi na ako maulipon sa utang kung makalingkawas na ko sa utang. Yung ingon ang pulong sa Diyos ay paniguro ang ugma. Kay wala ka na sayod. Unsay naa ugma. Ugma na ko kay para na ako maning perfect time yun nga mga lagad ko sa Ginoo. Na akong tumano ng Ginoo. Si Jonah bitaw, pag-ingon sa Ginoo na atua ang nalibi. Tungod kay wala niya gibuhat. Kay para niya, dili gid siya gusto kay na siya kaulit sa mga tao sa Ninive. Pero gusto sa Dios nga buhaton nato ang gusto niya nga ipabuhat sa ato may suod. Kay wala ta nasayod unsay naa sa abot. Adunay mga butang nga gusto ipahimo ang Dios kanato. Undangan na. Kay para sa umaabot di ka masakit. Undangin na nga bulungaton kay para sa unahan di ka magulipod na. Undangin na siya sa paghigugma na nga butang kay mawagin kong gugmas Ginoo diha nagig ka mahigugma. Kapila na pag ipahilumduman sa Ginoo wala siya magkulang sa matag usa kanato. Ayaw nagid pagbuhat dana nga sala, ayaw nagid pag-ana dana. Kung nakabiyain, naginaay, nagbaliki. Di kayo may sunod na lang. Karon kay birthday man, celebration man. Karon lang kay kuan man. Kuki man sa ang dagan sa atong pahintang.
Usay inana ta procrastination. Pagtanaw na itong nga maayo ang pamahon-pahon sa itong pamilya, sa itong kaugalingon. La, kung pati kita kaon, kung pati kasuko, kung pati kita... Pero ingon ang Dios, ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma, kaya wag gid ka masayod. Unsay naaugma. Perfect time, pero dili di mo abot igsoon. Sayop nga prioridad, daghang oras sa social media, sa mga aktibidades sa kinabuhi, pagkatulog, daghang oras sa mga dili importanteng mga butang. Muning gitawag og procrastination igsoon. Atong ginamajor ang mga minor nga mga butang. Dili man na major ang prayer, minus man na og epekto. Dili tas overtime. Dili man na epektibo ang tithing, ang offering, ang pag-serve sa simbahan. Dili man na epektibo kanang pag-limpyo sa simbahan, pag-abot sa bulutong. Dili man na major o dili minor man na. Dili kita sa atong kuan kay nagi diri ang epekto dali. Nagi na major nato ang mga minor na mga butang. Atong ginahulat ang mga perfect. Ang perfect time gihuna-huna nato nga para nato perfect time. Pero dili di ay iya sa Ginoo igsoon. Dili ta sa unsa ang mga resulta, mga peligro nga resulta sa pagtinapulan o paglangan sa buot ipahimo sa Dios sa matag usa ka nato. Di nato katagdan, tiguang naman di ay ko. Sa sige natong langan-langan, nagbalatian naman di ay ta. Sa sige natong langan-langan, nagapos naman dito sa utang. Munang kinanglan pa magkumbate, di lang sa tamang alagad, kaya makalingkawas ta sa utang. Sa sige natong langan-langan, nawala na ang oportunidad na giandam sa Dios kanato. Number 1 nga resulta, peligro nga resulta igsoon, oportunidad gikan sa Ginoo. Kitang tanan giandaman sa Dios og mga oportunidad igsoon. Ecclesiastes 9 verse 11, time and chance happen to them all. Time and chance happen to them all. Chance daw ta to nga madawat nato ang gusto sa Dios nga maangko nato maigsuon nga kaayuhan. Chance na unta to nga unta makalingkawas sa ani. Chance na unta to, oportunidad na unta to nga makatrabaho ta. Oportunidad na unta to nga yatag sa Ginoo na makalingkawas ta na nga sala, makalingkawas ta na nga kaluyahon. Pero tungod kay hikling-hikling man nato, wala gid gihapon na hitabo. Pagkawala sa oportunidad, muning usa ka mga peligro nga resulta sa pagtapon o paglangan mga igsoon. Wala na. Sa gingon para itong usa ka pastor nga, pag nanay batingon gamay, paspasin na sa pag-ampo. Pero sahay, pag nanay batingon, nasa diling ka pray, diling ka punta dun sa Ginoo. Angkod nga nagkalala, nagidino, nagkadako, nga nagkagrabe, nagidinuon na igsoon. At doon ay mga opportunities sa itong kinabuhi nga pwede gid mawala kung ato nang ihikling mga igsoon. Daghan kay pwede na malikaya nato. Ingon pa ang Bible sa Proverbs na pwede, na mga butang sa itong kinabuhi nga pwede nato likayan. Pero dili gyud nato kakalikayan kay wala man nato gilantaw ang unahan. Kung sa'y bunga, ani, pwede yung takat na, antay tubig, abay, dito gikasakop. Physically lang namin soon. Now, panay time, opportunity nga makaduwal ka sa Ginoo sa pag-ampo, dito gika sa cellphone. Na antay opportunity nga pwede na niyo pasayloon, dito gika sa pagdumot. Na opportunity unta nga makadayeg pa mo sa Ginoo, magkatipong pa mo, magkasimba sa Ginoo. Dito gika sa katulog. Dito gika sa imong gusto buhaton. Ingon pa nga atong progress, atong pagtubo, igsuon nato ang growth.
growth spiritually is bunga na sa itong response. Yun sa nato pag-response and so on. Mawala yun ang oportunidad kung karon ihikling nato ang mga butang abuti panhimo sa Dios. Dagan kayong tamalikayan si Jonah. Dinaunta na siya ipakaon pa dito sa will. Dinaunta na siya mong agi na itong magpuyong siya sa perti kainit ng isla nga dili naunta siya angay maipat pa dito, magutman, mawadaan sa panimalay, dili naunta tumaytabo sa iya. Pero tungod kay naglangan man siya sa buot ipahimo sa Dios sa iya. Nahitabo ang mga butang nga dili angay yung tamaytabo sa kinabuhi. Sa itong kinabuhi, ato na yung mga butang nga kalikayan unta nato. Dili unta ni mahitabo nako. Kung gibuhat lang nako ang gusto buhaton, kung ipahimo sa Ginoo. Unta ni mahitabo karon ni nani ko. Sus, namati pa lang ko sa Ginoo. Ang gamay nga problema, mahimong dako. O mahimong siyang krisis sa unahan ng suwan. Proverbs 18 verse 9, ang tapulan, makalaglag. Ang katapulan, makalaglag. Amen. This is a warning no sa matagusa ka nato isuon. Ang katapulan sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, pwede makapalaglag sa matagusa ka nato. Ikaduha, ang procrastination igsoon nagdala siya stress, guilt, ug kabalaka, kahadlok, mga negative nga pagbati sa tuwang kinabuhi. Magdala siya dili maayo nga kanang magdala siya stress sa atuha. Naunta na muni pamaagi sa Ginoo pero wala to gituman kay atong kabubuton atong gituman. Muhatod nato sa dili maayo nga resulta. Amen. Ako pa kasi nati gikuha na instead unta na kay pwede ra man gid kanilang sa ana lang sa abot lang sa nakaya pa na ay dili gyud gusto kita dani kay bako gyud dani gyud ta pag abot sa unahan kay maglisod naman sa una to ni pagbayad sa una to ni pagbuan. Procrastination na igsuon is ka na bang mga butang nga pwede pa untanan nimo, pwede pa ka mo settle ana pero imo gyud ka pilion ang gusto nimo pilion. Muhatod siya stress, guilt, and kabalaka, kahadlok sa imong kinabuhi. May pa nag-ampok ko. May pa din tanan day ko, wala na lang day ko nagtubag, wala na day ko nagsukol. May pa din wala na lang giday ko pagkahig sa Ginoo. Dili yung ta ko may nani karon, yung ta ni mahitabo sa ako Usakay, last minute na ta, ayan ang pagpakadumdum sa gisugo sa Ginoo. Wala na. Hapit na mapiligro itong kinabuhi, ayan na dayon. Nasakit na, ayan na dayon manangpit sa Ginoo, inanabi ang ginapit kalaki, di ba? Pagbasol o kahadlok. Ikatuloy, so, kung saan na ito pagpunto, pagdaog, ang pagkatapulan o ang pagkalangay-langayan sa gusto sa Dios ngay pahimo sa atong kinabuhi. Number 1, hinumduman nato nga wala tay kasiguruhan sa atong ugma. Ingon pa sa 27 verse 1, ingon siya, diba? Ayaw ipasigarbo ang ugma. Kaya wala ka masayod sa'y mahitabo karon hangto ugma. Atong hinumduman nga wala kita masayod sa'y mahitabo sa unahan. Katong Valenzuela, at sa Valenzuela nga lugar, kung kabalo pa lang to sila sa nahitabo, manong bigot to sila mangandaw. Pero bisan pa siguro sa mga pag-warning sa Ginoo, kung wala gyapon sila ay gibuhat, maigog gyapon sila sa resulta igsuon. At doon ay mga sitwasyon sa itong kinabuhi nga angayan na to, tagaag pagtagad. Mga warning na sa Ginoo, sakit ng kilid, warning na. Nagkos, nagkasamok, warning na ni, hindi na tapag makuan-kuanon. Na yung mga butang na gusto sa Dios, nga dili nato langanon, kaya wala ta na sayo dun sa inaaugma. Ugma na ta mga lagad. Walang ta kabalo na pagkaugma, di ay, na nasakit na ta. Di na ta kaabot sa ugma ang atong gilauman. Kaya wala na ta na sayo dun sa inaaugma to. Ang Dios naman may suod. Yun siya, hinumduman nato nga dili nato hawak ang ugma.
nato mabuntog ang pagkatapulan at ang mabuntog nato ang pagkalangay-langayan aron mahimo nato ang gusto ipahimo sa Dios atong hinumduman nga dili nato hawak ang ugma. Ugma na ko sa Sunday sunod magsimba gusto rin siya kay kuan. Ugma na ko magkuan. Tanan na lang ugma. Atong hinumduman nga wala kita kabalo unsay naa ugma. Kung unsa man ang gisugo sa Dios diya nimo ikaw ra may nasayo igsuon. Kung unsay gipabuhat sa Dios diya nimo ayaw na ginagnangaya buhatan na karon. Kay pwede ma-miss nimo ang oportunidad nga giandam sa Dios. Ikaduha igsuon di nato hawak ang ugma. Makasiguro ta nga kung unsa man gani ang gipabuhat sa Dios karon giandam na niya para sa umaabot nga panahon may igsuon. Amen. Siya gud ang Dios nga nasayod sa ugma. Manay importante gyud ang pagpagisayod sa Ginoo. Ang pagbasa sa iyong pulong, ang pag-ampog sa iyong kabubuton, Lord, at ako sa iyong kabubuton. Kung sa'y naaugma, Ginoo maandam ko. Ikaduha, kung saan na ito pagbuntog, niining pagkalangayan o pagkatapulan. Hinumduman nato nga di nato hawak ang ugma. Ikaduha, buhato nato ang tanan na adunay kaanindot o para sa kaymayaan sa Ginoo. Ecclesiastes 9 verse 10, buhata sa tanang kusog, ayaw sige og unya. Proverbs na, Ecclesiastes 9 verse 10, atong basahon. Ecclesiastes 9 verse 10. Tanan ng mga butang na atong ginahikling, may suon. Ato na bunga nga dili maayo. Kung gusto sa Dios na buhato nato, ang buot niya ipahimo karon na dayon ayon na nagugma-ugmaa. Kung ingon ang Dios nga buhatan ang karon disiplinahay kung galingon karon kay ugma, pwede ka masakit, pwede ka 9 verse 10. Sa bisan unsa nimong buluhaton himuha ang tanan nimong mahimo kay didto niya sa Sion wala nay paghago o pangunahuna o kaalam o kahibalo kini maoy imo padulngan. Wala ta kabalo nga pabay opportunity sa unahan, napabay mga oportunidad na atong at-abtan sa unahan na igsuon. Gusto sa Dios nga buhaton nato ang tanan nga may kaanindot. Dili bitaw gadali-dali. Kana bang with excellent. Buhaton ako ni para sa Ginoo. Ayuhon ako ni pagbuhat para sa Ginoo. Himuhon ako ni, ninduton ako ni para sa Ginoo. Kay usahay ang katapulan, muhatod man ang sa ato ang kanabitaw partial lang. Kanilang 1 minute na ako mag-ampo. Isa lang ka verse ako basahon. Kinanglan, buhaton ang tanan nga may kaanindot para sa kaymayaan sa Ginoo. Kung magtabang maganing, buhaton ang tanan para sa anong Ginoo nga nay kaanindot nang naagi excellency nga buhaton ni nako para ni sa Ginoo. Dili lang basta-bastahon. Kay maandan man po na nato may igsuon. Kung naanad ka nga inana lang atong pagdala sa Ginoo, inana ragid po natong dinaghan sa Ginoo. Inani ragid ang akong pagpangalaga, inani ragid ko every Sunday, inani ragid. Dana ragid ko taman, nana ragid akong naandan, mo ragid po na. Pero siya, buhaton nato ang tanan nga may kalipay o kaayuhan. Kanapang tanan, excellent yun itong imuhon para sa ikatulo may igsuon. Ibutang nato sa hustong prioridad. Lantaw nato kung sa ginangay i-priority sa itong kinabuhi. Para mabuntog nato ning katapulan o pagkalangayan, pagkabangayan, procrastination may igsuon. Atong ihanay ang atong mga prioridad sa kinabuhi. Una, i-prioridad yun nato ang Ginoo. Ikaduha, atong pamilya. Ikatulo, atong trabaho. Katapusan na lang ang atong paglingaw-lingaw. Amen. Wala tagididaan nga maglingaw. Wala tagididaan nga maghatag panahon sa itong trabaho, pamilya, patlabaw sa tanan. Ingon ang Matthew, unahon nato ang Ginoo. Amen. Sa
Sa atong financial, una ba ang Ginoo? Sa atong kusog, una ba ang Ginoo? Sa atong pagtagad, una ba ang Ginoo? Sa atong buhaton, una ba ang Ginoo? Sa tanang tsata atong ang buhaton, una ba ang Ginoo? Pasig maay kita sa trabaho, ginadayeg kita kay maay gikay ka mo trabaho. Pero pag abot sa simbahan, pag abot sa Ginoo, wala gyud nahimo nga nindot. Sa pagdaig, wala gyud ka amor-amor sa pagdaig. Diya sa Ginoo. Kung naman ang ganit ay nindot nga buhaton, ipakita ani nga kalibutan igsoon. Katong mga butang nga para sa kaymayahan sa Ginoo. Kani nga kusog para unahon gid akong Ginoo ani kay mao gi naghatag adlaw. Unahon gid akong Ginoo. Baalag mahurot ko na tanan sakbot kuya tanan sa palibot kung para man lang galing sa Ginoo. Kaysa nahurot ra ni may mong kusog sa sige scroll sa cellphone. Sige tan-aw na lang sa itulak na ng mga butang nga wala gyapoy kalabutan sa Ginoo. Salig buhat sa mga aktibidade sa kalibutan nga wala nagdalag kalipay sa Ginoo. Siya ang kikikanan sa tong kusog. Amen. Wala ta niya hikawi nga buhaton ng mga butang apan unahon nato ang Dios. May kita sa pagtagad sa ubang tao sa pag-abot sa panahon sa tugo namang kulon. Taon, ang Ginoo nga naghatag nato sa kusog. Tigid katagaang pagtagad. Pag nagani tao makita na to mga mayor mga makatagad ta tugtugid panington pag tinagdana ang istoryaha. Maglimpyo pa ta para lang gyud nga kay nay bisita. Pag abot des Ginoo nga siya na lang unta atong apubangon nga may tinugdan sa tanan nga naa nato. Igdon pagin nato, Lord, salamat Lord. At igsuburon pa nato nga Lord, ang pingi ba ko sa kong pagkatulog. Unta na mag-spend time nga mamati niya, magtahig niya, daigon siya, magkaroon na adlaw Lord. Namitaw mag-devotional ko, pakayon ko nga imo ra gid ni nga pagdahig Lord, imo gid ni nga kalipay Ginoo. Kana bitaw sa dili pa ta mamahulay magsuon. Ato bitaw masultian ang Ginoo, matagaan nato quality time ba nga Lord. Kaganina bitaw Lord, grabe gid ka kamaayo Lord. Isagikan ako dito Lord. Nakaadto na lang din kukuan Lord. Tagaan gyud ko nimo kusog Lord. Kana tanan mo ng panahon nga gipangita sa Dios nga ato siyang madaig. Usay maging abi na to pagdaig is pagkanta lang. Ba't ka na mulingkod ka diha? Ug imong ihangat imong liog atubangan sa Ginoo. Muingon ka nga Lord, nindot kay ka nga Ginoo. Karon nga adlaw wala gid ko nagugman. Provider gid ka nga Dios. Karon nga adlaw Lord na survive gid na ko. Kana bitong pareha sa itong pagdagad sa tao, labaw pa na atong masulti nga nindot kay kamusturya da. Tsada kayo imong kuan, gisuot. Nindot kay timong gibuhat, lami kay ito imong giluto. Mo na pagdagad nga gusto sa Dios nga atong ipakita sa iya may suon, nga unahon nato siya. Na Lord, bisag pauta na kay ko, pero maayo gito ka. Bisag makasasala ko, nagkulang ko Lord, pero wala ang ka nagpakita kabaguhan, Ginoo. Panahon para sultian ang Dios sa unsa siya sa atong kinabuhi, pero usahay hindi nato nagkasulti. So, hindi mga panahon nga mas kauna pa nato scroll comment dito, wapa kay ka nice, heart mo ni mo na. Pero ang Ginoo taon nga tinugdan sa tanan nga naa nato. Higit na ito kasultian sa kung unsay gihimo sa itong kinabuhi. Ikaw lang nasayod unsa ang gisugo sa Dios sa imong kinabuhi. Karon, ikaw lang nasayod unsay gusto sa Dios nga prioridad nimo. Unsay ipabuhat niya sa imong igsoon. But remind yourself na unahon na itong Ginoo, sunod ang pamilya, sunod ang trabaho, katapusan na lang ang atuang kalipay. Pangutanan na ito sa itong kagalingon karon. Kung sa may pinaka-importante nga buluhaton, nga imong mas ginahimo, labaw sa isugo sa Ginoo. Ikaw lagyan ang nasayod mga isuon. Ikaupat, para mabuntog nato ang katapulan ug kaluyahon, musalig ka sa Dios. Amen.
Ingon siya sa kung ipasa to sa Proverbs, bulahan yun ang musalig, Psalms, bulahan yun ang maglaom o magsalig sa Dios ni Jacob. Wala gilay makapabulahan ato gawa sa itong pagsalig sa Ginoo. Kung para sa Ginoo atong trabaho, kung para sa Ginoo atong pagnegosyo, kung para sa Ginoo igsuon ang atong pagpangalagad, kung para sa Ginoo ang tanan natong buluhaton nga angay natong buhaton, dili na nato angay langanon. Amen. Buhaton na nato karon dayon. As I end, ang procrastination dili lang ni siya batasan may igsuon. Di lang ni batasan nga, batasan na ginaniya kay nga, ingatulog na siya. Batasan na ginaniya kay nga, apulan gina siya. Batasan na ginaniya kay nga, kuha na siya. Malapang pangay-pangayon. May mga batanon bitaw karon nga, pagkauna, di pag yun, kaisa pa, pagkauna, kaduha, pagkauna, katulo. Na, 20 na kapagkauna, wakit kaya po nagkauna. Nagsige pagyapon silpon. Bata, dili lang ni batasan may suon. Ba't kung sani, kadina ni sayawa sa atong kinabuhi. Kadina. Nga nagkinahanglan pa nga mahimong gawas nun. Kung naaman ni nato karon igsoon, pagkabangay-bangayon, pagkatapulan, pagkalangay na ngayon, minumdumi, babagnis kalampusan o panalangin nga giandam sa Dios sa atong kinabuhi. Basin wala pa niabot ang panalangin giandam ni Lord nimo tungod kay naa kay na siya ipagipabuhat nimo nga hangtod karon wa gid nimo buhata igso. Basin lagi mga butang nga gipreparar ng ta ni Lord pero wala pa niya buhi kay wala man gid hangtod karon nimo gitrabaho ang iyang gipatrabaho nimo. Amen. Kasi Jonah bitaw wa siya gid lungi sa Ginoo. Wagit siya lungi, hangtod na lang gid nga. Nisiyas gid siya sa kabuton sa Ginoo. Usahay sa itong kinabuhi, di kahunong ang sakit, di kahunong ang utang, di kahunong ang kalisod. Kaya na'y gusto ipabuhat si Lord nga di gid nato kabuhat. Amen. Yung gusto si Lord nga ato na ng buhaton. Again, procrastination o paglangan o pagtapol, dili lang ibatasan. Gapos ni, kadina ni sa atong kinabuhi. Paduol sa mga maayong butang nga giandam sa Ginoo kanato. Imagine, ang procrastination kadina siya, nakakadani gikadinahan ka. Kung adito ang maayong butang nga giandam sa Ginoo, maangkon ka to nimo kung naa ka diha dili. So, munang kung unsa man ang gusto sa Dios nga paaksyonan nimo karon, aksyonin na karon, ayaw naging ugma-ugma. Ayaw naging unya-unya, ugma na kung alagad kung kanagig bitaw madasig lagi kay ko. Ugma lagi ko magtabang sa simbahan, ugma lagi ko mag-apil sa prayer meeting, kung makabalo lagi ko sa akong ginang tsada nga pag-ampo. Ugma lagi ko mga lagad, kung maka-income lagi ko, makasweldo lagi ko. Ugma lagi ko muhatag, sige, ugma lagi ko mga lagad, sige, ugma na ako magsangyaw kung adunay mga butang nga ipahimo na sa Dios kanatin. So, ang Ginoo naghatag og adlaw-adlaw nga adunay katuyuan. Ayaw usiki. So, ayaw tuguti nga kawaton sa kaaway ang imong oras. Na na tumatagdan, tiguwang na ta. Nagsakit na di ta. Sa batanon pa, may mo nag-ugma, naging kumangalagad, kumaminyo na. Pagkaminyo na, di na sa makapangalagad. Kaya manginabuhi naman. Magbantay naman sa bata. Ugma na kung mga lagad, inig ko, nagig ko, mature, nagig ko. Na kay sakit ng kilid, nanay gibati, ayaw tuguti nga kawaton sa kaaway ang imong oras. Kung gusto sa Diyos ang yawa na nimo, kung gusto sa Diyos pasailuko na nimo, kung gusto sa Diyos nga tagaan na nimo, kung gusto sa Diyos nga kana nga tao ministeryuhan na nimo, buhatan na karon kay wa ka nakabalo sa imong paglangay, gikawat na nga tao sa yawa. Kani nga anak, gikawat na ni sa yawa. Kani nga igsuon, gikawat na di sa yawa. Kani nga oportunidad, gikawat na di sa yawa. Hello? Kini nga buluhaton, diba? Giguba, gikawat, o gibira na day palayo sa yawa. Ayaw tuguti nga kawaton sa kaaway mong oras karon.
ugma pinaagi sa langan-langan. Procrastination ay so. Unsa ang gusto sa Dios nga response nato niini? Atong ilhon. Unsay usa ka butang nga atong ginapuspon nga gisugod sa Dios kanato? Ato nang balikan so. Unsa tong gisugod ni Lord nga gipuspon nimo? Angtod karon wa gid gyapon to nimo siya giampo. Angtod karon wa gyapon to nimo gi-reach out. Angtod karon wa gid gihapon ka nag-invest para sa Ginoo. Angtod karon wa gid gihapon ka nakatuman sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Buhian nato ang mga desisyon nga angay sugdan ug humanon ang buot nga ipabuhat sa Dios. Ayaw na hulati ang ugma kay ngun tayo pulong wala ta masayod unsay naa ugma. Sugdi karon samtang naa pa ang grasya sa Ginoo. Ang grasya sa Dios dili gid pirmi. Hinumduman nato dili gid pirmi ang grasya sa Ginoo. Ang iyahang kaluoy, ang grasya, higit permanente. Ingon ang Hebrew 4 verse 7 as I end. Today, if you hear His voice, do not harden your heart. Kung nakadungog ka man gani, ayaw paghahia ang imong kasing-kasing. Atong ito po, atong mga ulo, so naging pag-ampo sa pulong sa Dios. Lord, salamat sa imong